Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Salmo 23. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay, ug walay nakulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sibsibanan, ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod ug alang sa iyang ngalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngitngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay naguban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunang. Giandaman mo ako pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo ug gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo ug gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangot sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios, ug kanimo nagasalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayud niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion, ni sa mga udyo nga naghadyong panahon sa adlaw, ni sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit, ni sa mga kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa kiliran mo, napulo ka libo libot kanimo apan dili kagayud maunsa. Makita mo niya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mangdalangpanan ang Ginoo. Ang labing halangdon nga imong tigpanalipod, walay katalagman nga mudangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel, aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug ang mga bitin, mga mapintas nga mga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako, ug panaligdan ko kadtong niila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Maguban ako nila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila ug pasidunggan. Gantihan ko sila taas nga kinabuhi, ug luwason ko gayud sila.